May buntag sa tanan na napakita sa light them with my word ang sinimanang pag-ambit sa kinabuhi sa laiko diha sa Ebanghelyo. Ang Marcos Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang sa 8. Mao kani ang ikaduhang Domingo sa Advento. Mao kini ang mayong balita may tungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. Nagsugod kini sa dihang atuman ang panagna ni propeta Isaias. Kani adto pa gisulat ni Isaias ang gisulti sa Dios may tungod sa iyang anak. Kini nagaingon, ipadala ko ang akong tigbalita. Una kanimo aron sa pag-andam sa imong agianan. Kini nga tigbalita mao ang magwaling magusog sa mamingaw nga dapit. Mag-ingon siya sa mga tao, andama ninyo ang agyanan alang sa Ginoo ug tul-ira ang dalan sa iyang pag-aagian. Natuman kini sa pag-abot ni Juan nga tigbautismo dito sa maminaw nga dapit. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya gikan sa tanang lungsod sa Judea. Ug daghan gayud ang gikan sa Jerusalem. Nagwali si Juan kanila nga nagaingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala ug pagpabautismo kamo ug ang Dios mo pasaylo kaninyo. Isugid nila ang ilang mga sala ug ipabautismohan nila sila dito sa subak sa ugat. Ang bistilyo Juan hinimo gikan sa balibo sa kamilyo ug ang iyang batos pangit. Ang iyang pagkaon dulon ug lubos. Mao kini ang iyang isangyaw moabot sunod kanako na mas kamhanan pa kay kanako ug dili gani akong takos nga mahimong iyang sulugoon. Nagaingon pagayod siya, ako ang nagbautismo kaninyo sa tubig, apan siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa ato ang dayon ka o Jesucristo. Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Iyon siya, mao kini ang mayong balita mahitungod kang Hesukristo. Mayong balita mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. Mo nang atong ipakita kanina nga mo ni ang first coming sa atong Ginoo, no? Unya kaniadto pagisulat ni Isaias ug gisulti sa Dios mahitungod sa iyang anak. Kini iyang ingon, ipadala ko ang akong tigbalita nga kanimo aron pag-andam sa imong agianan. Si propeta Isaias. Actually, kung tanaw nimo sa Malakay, si Malakay maging ang nag-istorya niya siya. Pamati ka mo, sa dili pa mabot ang makanilisan kaayong adlaw sa akong pagsilot, ipadala ko kaninyo ang propeta nga si Elias, no? Si Elijah. Mao na karon si Elijah kung ka-practice mo Lord's Day celebration or Cedar Meal, makita ninyo nga naay cup Elijah nga dili himno, no? Kanunong mo sa Cedar Meal, naay cup of Elijah nga dili na si himno because Elijah will be coming again. But it was already fulfilled in the New Testament when Jesus died on the cross. The symbol of the cup of Elijah is the suka, katong suka na painom ni Jesus dito sa cross. Yung siya giuhawa, gitagaan siya o kanang ispunga, gidudo sa suka, o gipainom niya. Sumoto ang fulfillment nga si Elijah, na fulfill niya ang iyang pag-anunsyo nga ang Messiah ni abot na. But kanini ang kini siya nga verse, kani sa Old Testament na prophecy, handled ka ng mga Hudiyo. Ang Hudiyo, kapaabot pa. Ang ilang pagtuo na wala pa paabot ang atong Messiah. Muna na sila sa ilang Lord's Day celebration na pagyapon ang cup of Elijah. Kabantay ka sa itong Lord's Day celebration, ano may cup of Elijah?
only in the Cedar Mill, katong Cedar Mill, muna ang original na Lord's Day celebration sa mga Hudyo nga ilang i-celebrate sa Sabat. Sa Sabat pa. Ba't kita sa bagong nga Lord's Day celebration nga si Jesus ngapot na yun. Nagpaabot kita sa second coming, mayong balita sa ikaduhang pag-aning niya. No? So muna siya nga, this is why the Jews, even this day, during the Cedar Mill, naagyon ang Camp Elijah. Makita na to sa Lucas, Kapitulo 1, versikulo 15. Nag-inom, kay mahimo siyang bantugan at tubangan sa Ginoo. Kinahanglan dili kayo siyang minom o binom o uban pang ilimnon na makahubo. Bisan anapa siya sa sabakan sa iyang inahan. Ang Espiritu Santo anahanak kaniya. Muna ipanagnak. No? Muna ipanagnak na si John the Baptist. Bisan na siya sa iyang tiyan, Elizabeth, na ang Espiritu Santo sa iya. Kinsay naghatag sa Espiritu Santo kaniya? It was Jesus. During the visitation, during the meeting of Elizabeth and Jesus na pasapyan, unsay na hitabo ni John na gamay pa siyang bata o pitos pa siguro, nagluso-lukso, nagambak-ambak na sa sulod sa diyan ni Elizabeth kay ang Espiritu Santo ni Kunsan. Diha kaniya, kinsay naghatag sa Espiritu Santo, it was Jesus. No? Sa tiyan ni Mama Mary, no? Muna makita nimo sa verse 41, sa pagkadulog ni Elizabeth, sa pagpangamusta ni Maria, milihog ang bata sa iyang tiyan. Igamhan sila si Elizabeth sa Espiritu Santo. O gigamhan si Elizabeth sa Espiritu Santo hasta po si John. So meaning, nagpasabot kanina si John, no? Si John, siya yun ang kananang kabahin sa kaluwasan. Nato kanan, naa siya sa plano sa Ginoo. So ning kunsan ang Espiritu Santo, diha kang John, kay siya man ang abantero or forerunner sa atong Bisaya. No? Natuman kini ang pag-abot ni Juan nga tig-bautismo dito sa maminaw nga dapit. No? Kung ato ipadayon ang wala. Kaya nga ato ang ipagiging. Daghan ang mga tao nga niadto kaniya gikan sa tanang lungsod. No? Tanang lungsod sa Judea ug daghang gayud ang gikan sa Jerusalem. Nagwali si Juan nga nagaingon, hinulsuli o biyain ninyo ang inyong mga sala o pagpabautismo kamo o ang Diyos mo pasaylo kaninyo. Isugid nila ang ilang mga sala o ibautismuhan niya sila dito sa subat sa Jordan. No? Subat sa Jordan. No? So, kita po mismo kung tanaw ni mo ang ato ang pagalingon, nahitabo man ni kaniyan to, patawag kita. Ang tangata, ginusulan na ba nato ang atong kasalanan? Isugid pa nato ang atong kasalanan? O nabati ba nato ipasayot na sa Ginoo? So, brothers and sisters, ang gimantala din ni Juan, kung tanaw ni mo sa Old Testament, mo gihapon kani ang gimantala sa mga propeta niya. Sa ako pangis ka istorya sa una, sa nangagi, ang mga Hudiyo, pinili na mga katawhan sa Diyos. Pinili maging sila. Ang Ginoo sa iyang plano sa kaluwasan, no? Human nakasalan si Adan o si Eva, grabe ang iyang inisipin. Ginoo sa history sa kaluwasan, ang Ginoo nga inisip na gisay mayo, no?
Pila ka propeta yung ipadala. Puro pamatay, ipanglutos. Pila ka propeta pa tagana. Hantos katapusan, nabitaw sa ato ang kananaan parabol, no? Ipadala niya yan. Nadugay siya nga akong anak na lang ipadala. Ibasin mo ilang paning wanan ka ng respetuhan, di nila patsyon. Di patay pa. No? Nana sa prophet, nana sa prophecy daan. So karon, ipadala niya si Jesus niya. Ipadala niya. O kinsa ang nag-anunsyo na hindi padala niya? It was John the Baptist. So si John the Baptist diya is a prophet. But since siya mo'y nag-alam sa Messiah, he is more than a prophet. Grabe yun siya ang rule niya. He is more than a prophet. O the same nga mensahe ayan ipanawagan sa mga katawhan. Ang ilang pagka-unfaithfulness, sa ilang kanang masinupakon, kay pinili man sila sa Diyos, mga Israelites, o mga Hudiyo. Noon sa'y isumpak nila ng Diyos, idol na pinag- o nag-practice ko. Sa ato betong ni Agi nga kuwan, akong istorya nga, abi ninyo ang kananahang problema sa ato ang mga katawhan nga kananahang ang ilang mga practices ng mga malaway kayo, yung karoon na. Naana na sa una pa. Panahon na isulong pagkukuran. Daan na yun na. Nga practice at tulad. Huwag yapon nawala. Meaning, ang tao na yun. Huwag mo nang isang yaw ni Juan. Bisag si Juan, nataw na lang ang Misaya, gitagaan ta kahigayunan nga magbago. Kaya wag man tapusa sa atong Ginoo sa first coming. Itagaan man niya ang second coming para magbago. So meaning ang mensahe ni Juan ay sa atong pag-unfaithfulness. Kita gipukaw, no? Nga naagito'y tinuod nga pagpasol, pag-imusol. Muna nga ito ang programa sa bukod, pamukaw. Pagpaambit sa malipayong mensahe mo ang unang Kristoanong asoy sa wali pamukaw. Muna siya na nagtabang ta sa misyon sa simbahan nga mamukaw nga naagyo tinuod nga repentance nga ni sa sunod sa pamukaw nga program nato na mag-tinuod nga repentance kaya na may empowerment sa Holy Spirit na healing ito na healing na sacrament sa reconciliation o na ay sacrament sa kanang Holy Eucharist, no? Muna niya nga sa di pa mabot ang second coming, kay mo maning Advent karon. Mo maning i-celebrate nato sa Advent ang second coming, no? Hinumduman nato ang gugma sa Ginoo sa first coming nga iyang ipadala si Jesus. Na wala may second coming o wala first coming. Karon nato sa second coming, no? Nang hinumdum sa gugma sa Ginoo sa first coming, sa second coming, ipahinumduman kita how prepared we are sa atong pagka-faithfulness sa Ginoo. How prepared we are to meet Jesus sa iyang judgment, no? Yun siya, kinahanglan dili kita complacent, dili kita kumpiyansa, no? So, sa verse 6, yun siya na, ang bisti ni Juan, hinimong gikan sa balibo sa kamelyo, ug ang iyang bakos, panit, ang iyang pagkaon, dulon, dugas, dubos. Jesus, kanana ang Purana ni Jesus, si Juan. Of course, yung kuma, special yun siya nga propeta, more than a prophet nga naman. Gipurify na siya daan. Mas may pagpasabot niya, bisti ni Juan gikan sa balhibo sa kamilyo, ug ang iyang bagos panit, ug ang iyang pagkaon, dulon ug dugos. Wala siya
sanina o Levi's nga 501 o siya sanina o kanang mga gwapo nga bistik, no? Wala siya magsakyanan o gumot ayaw nga bangko pagyud gwapo, no? Ug wala siya magbakos og daghang kwarta, no? Iyang pagkaon simple o ingon gani sa una pa nga isulat na dili siya mag-inom og bino, dili siya magkaon og supadya. Kay ang forerunner o ang kananaan nagpasiuna, anunsyo sa pag-abot sa atong Ginoo. Kinahanglan pure siya. Mura siya. Ikaduha na siya nag-Blessed Mother. Ang Blessed Mother siya gitang anak. Diba? Siya mga ginang nanganak ni Jesus. Pure siya. Na ang nag-anunsyo. Si Juan nag-announce, kinahanglan pure po siya. Unang iwan niya ang iyang ano? Ang iyang pagkaon dulon o lugos. Pure yung kayo. Walay bahid. Kunya, makita na nila sa 2 Kings chapter 1 verse 8. Balibuon siya o nagpakos siya o panit, niingon ang hari si Elias kadto nga taga Tisbe. Muhon nga po si Elijah. Mupot mo na sa mga audio, ilang gipaabot yun si Elijah nga mo'y buhanaw sa Misaya. Kay si Elijah mismo, siya man ang gitahasan. But ang mga audio, wala sila kibalungan na natapos na. Giuhaw ako. Ipainam na sa cup of Elijah ang ato ang Ginoo pinagi sa suka diha sa cross. Wala pa na masabti sa Lord. Nga natapos na rin. Hantod karon nagpaabot sila ini. So, in verse 7, mao kini ang iyang gisangyaw. May umuabot sunod kanako nga mga gamhanan, may gamhanan pa kay kanako o dili gani ako takot nga mahimong iyang sulbon. Nagaingon pa kayo siya, ako nga nagbautismo kaninyo sa tubig, apan siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo. Diba? Makita ba niya sa sakrament sa bunya? Sa sakrament sa bunya? Ang bunya ni Juan, tubig. Repentance and faith. O ginihugan sa lana. Sa mga lana. Symbolic o sa pulis. Di ba? Ang atong sacrament of baptism sa initiation. Ang bunyag ni Juan o ang bunyag ni Jesus na anak. Amen? Bunyag, ibutangan pag-puti nga panapton, signifying nga pure ng bata. O gidagutan ang kandila, signifying that Christ is present during baptism. Amen? Muna ang pasabutan na, no? Muna si Jesus, yun siya sa verse 26 sa Lucas, sa Kapitulo 7. So, tingin ninyo ako kung nganong miyanto ka mo dito, dili ba aron makita ninyo ang propeta sa Diyos? Oo, di ba? Uglabaw pa gayon siya sa propeta. Nasa Lucas, Kapitulo 7, versikulo 26. Si John mo ang voice, si Jesus mo ang word. No? Logos. Muna gitawag word is sa Greek is logos. Nitubag si Juan, ako ang tao nga gipanagna ni propeta Isaias. Dili ba mingon man siya nga may magwalik makusog sa kamingawan, mag-ingon siya sa mga tao, tulira ang agianan na pag-aagian sa Ginoo. Nasa sa John chapter 1, verse 23. Si John mismo ng istorya. No? Mitupag si John na ako ang tao nga gipanagna ni propeta Isaiah. So,
Musgo. Si John mismo ipalo. Nga siya mo kung sa'yo niya, o gipanagna siya sa propeta Isaiah. No? O sa verse 40, makita na to, lipayon ninyo o dasiga ang akong katawhan. Sultingin ninyo na may kalumo o katawhan sa Jerusalem. Ibalita kanila na humana ang ilang pag-antos o ang ilang mga sala, mapasaylo na. Kay nadawat na nila ang daghang silot ang lang sa tanan nilang mga sala. May nagsinggit sa kaminawan, pag-andam o agianan alang sa Ginoo, diha sa kamingawan, paghimo tulid nga danan alang sa atong Diyos. Andam ang mga dalan para dito sa among lungsod sa ulan. Mabot ang si President Marcos pa sa ulan. Katong senior. Gibuldos ba yun ang dalan? Gibuldos. Gipango ang mga dagkong bato kaya mo ang igo ng Presidente. Ang galiko-liko nga gamay nga dalan, gitulit. Kaya mabot ang alam na, hindi mo tuliro kasi may mga sniper diyan na mo tirahan ng Presidente. Hindi, itulit, pilipiuhan. O yaduluhan mo yun ang dalan. Ibutangan mga bantings mo yun. Nga tanduay ram, anying oran. No? O, huwag klase. Kainan ng mga bata sa Central School. Ipakuha ng bandira ng Pilipinas. Ipalaray niya sa dalan. Sila dalan. Pagsugat. Pagsugat sa Presidente nga ni bisita sa lungsod. Amen? Inunan na punta ang atong pagpangandam sa atong paglingon. Daghang kay tutong iron sa atong paglingon. Daghang kayong mga gansang-gansangon ng mga batasan. Daghang kayong mga paghuna-huna nga dili mayo. Walay pagsali sa Ginoo. Daghan kayong kahadlok nga dili angayan kahadlokan. Ug daghan kayong mga pangandoy nga dili angayan nga pangandoyon nimo. No? Walay pulos ng imong pangandoyon. Kaya ano ba di man ang imong madala? Dito lang ang kalibutan. Dito sa giharian sa Ginoo nga gipreparar ka nato sa ikaduhang pagbalik niya. Napay usag ka kuhan nga kapangandoy yun nga mamayo pa ang iyang sakit. Kapangandoy pa nga mamayo ang iyang mubalik ang iyang beauty, ang iyang figure mubalik. Ang grabe ganyan ang maminting. Mawala ang iyang luma sa kaistudyaginan sa Diyos. Ayun na pagpangandoy, titiguan ka na. Hindi ka maulian. Ha? Muna ano sa tinga, mutupo kita sa atong mga sakit. May bulong kita, nga sa atong mga sakit, may bulong kita. Ang Diyos day. Moray may bulong sa atong mga kasakitan. Ayun na po na istorya na. Mag-share kita sa sakit ni Jesus diha sa krus. Ayaw kayo mga santos ng pulo. Huwag niya po ikaw. Walay puruhan nga kung magandoy ka na mga kasakitan. Kung magandoy pag yung gagnaw, ako'y stigmat na Lord nga mabuhok, maguslot niya na kung ay na kung pagandoy na ako. Unsay na sa iyo karon. May pa. Mangayon na natin. Pasalamat, Lord, salamat kayo. Hindi mo lang niya. Mura ni mo gihatag ka na ako, may galing kayo talakaw ko, hindi kalakaw. Ipsa sa ito ang ipinahanglan sa itong pagparamdam para kung kinto kita sa ito ang problema, dili kita maligoy ba, dili bitaw na malingla, kung dili po ta out of focus sa ito ang problema is gratitude. Pagpasalamat na lang kayo na. Makita pa niyo kung sa imong kasalanan o magpasalamat ka. Na dili ka na makapasalamat kung dili mo madaig kung sa ihatag sa Ginoo sa iyo. No? Kung sa may
yung pasalamat niya na di man yung mga yung anak yung sakit. Kumain ko na ni mo yung sakit nga muna, di salamat Lord. Di ba? Oh. Mangkod niyo mga wakay kwarta, di salamat Lord, hindi mo mangkod di. Karoon na mo yung mas may pato sila o kayo nagapagkwarta, mas may pato sila kaya ito ay apurot nga bata, mas may pato sila kaya nagdalang na mundo, mas may pato sila. Kung magpasalamat ka, ang Ginoong muhatag sa katong mga tao nga mapasalamat. Ganahan ka nga, maghatag ka sa imuhang mga sakop or imuhang bata, pag-atag mo. Way tingo, bulat na lang. Labi na karoon pa ng Christmas. O gangi mo mga bata, may mga tagaan, magpasalamat yun o mayo. Di ba ganahan ka muhatag utro? Amen. Ha? Ang Ginoo yung hanap. Kung dili ka mapasalamat mo sa iyang ihatag ka nito, bisag kung saan iyang ihatag ka nito karong panahon na dili siya malipay ang inuumatag ka nito. Ang pagkamapasalamat ko, mo po na itong dalan sa atong preparasyon, sa atong Judgment Day sa parosya. So, let the Holy Spirit purify us and transform our hearts and our mind. Sa atong pagpangandam, painumduman kita ang Espiritu Santo mo purify kanunay sa atong mga lihok. No? Para kita ma-transform, mabago sa ato ang nahuna kung sa atong kasing-kasing. Para kita mapasalamaton instead of mapagululol, no? O kamay-mahay, no? Kay ang kanguan magud nga kuan kanang paymangno nato sa first coming is repentance and faith. No? Gitawag kita nga sa pagbasol o pag-inusol o pagbiya sa mga favorito ka itong mga kasalanan o pag-uho na ito atong kinabuhi, no? Atong patagon ang mga gansang-gansangon sa ito ang kinabuhi, no? Kuhaan na ito ang mga hugaw, no? Pinagi sa mando sa ito ang Ginoo. Kaya nga naman, ang bautismo ni Jesus, pinagi sa Espiritu Santo, no? Nagbago ka na ito, no? Sa ato ang kinabuhi, diha sa gingharian sa Ginoo, na nahimo kita, no? Pinagi sa tubig ni Juan, diha sa sacrament of baptism, nahimo kita mga anak sa Diyos. Amen? No? Nahimo kita mga anak sa Diyos, no? Nang mitubag si Jesus sa pagkatinuod, sultihan kung ikaw na walay tao na maapil sa paghari sa Diyos, kung dili siya mataaw pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Muna sa first reading, makita niyo nga si Isaiah na sugid sa iyang katawan nga magprepara yun sa Ginoo nga mabot na. Ang atong second reading, si Pedro, nagtudlo ka na ito nga kita kanunay mabalaanon para dili kita masapnan nga nangatulog, masapnan sa ito ang binuhatan nga dili may pag-abot sa ito. Kita po mismo gitawag, kanunay gitawag sa Ginoo. Pariha kan dyan di Baptist. Ngamin sa hero o mga serbisyo kanunay, maghahatag kanunay sa gikinahanglan sa itong mga katawhan diya sa itong palibot. Kaya nga naman, ang atong bautismo, baptism sa ato ang kaugalingon kinabuhi ng mga anak sa Diyos, gitawag kita para mahimong disipulo
para pagtawag ko sa uban. Ngayon ko disipulo ng Jesus. Salamat kayo o may buntag sa tanan.